ganina. Suman ba? Napa na siya dito sir sa tulay. Wala pa na diri sir. Oo. Napa na sa tulay ba? Kurot na diya karon. Luka eh. Sir, ay day. Apa yung nag ko ano? Kalag na gid siya sir. Katagin mahurot na ina diri oh. Ah, wala na ba yung nalagay tong balay niyo? Ato di kuyaw. Guys, sabagti na. Promise. Sige, mapubus na. Siga na sad ba? Ano ba? Kana nga ng bag-o nga balayo. Nalibre ni. Kani man isa o. Kini mo nakaluwas. Kana nga nakaluwas diri. So kana delikado mo ana kana diri. Ya, ang mundira di sulod diri dia. Oh, pusul ka kaya ng kalayo ay. Nanasi mo ang kun anak dia ba nga nagtag-iya ba? Ah, nalagay na. Oh, maingon na sana nga. Card ba nga? Gitituluan na muna. Nahuman na sad. Ini dito nung ginamit ko. Ano tayo ba? Ini dari yang muslim dia, ba? Musliman na. Ano to ba? Pero kung nalihan to yung bumbero. Ano mo yung bumbero dia ganina? Pagkanabog. Makaya. Puro mga kunya kahoy yung balay. Usog naman sa guard. Usog balik ka. Ay, Seng. Video na kita dani. Okay. Temay mo ani.